it's me. Luto may rice. It's me. Ang sama mo. It's me. Luto may rice. Mantika. Mantika, guys. Mantika. Rice, guys. Nice rice, guys. Patatas. Nandito may wala may kataong luto may rice. Sami tayo rice. Guys, ako muna nasa suan. Guys, kapag atisa man ko guys, atisa. Muna nasa ako suan guys, rice. Rice, ami kayo guys. Ami kayo. Ayaw guys. Ayo guys. Turo yan na. Ako guys. Awatan na ko. Tapos ako baba, ako mama. Ako abi. Wala ko pagi. Manalo. Ako mani. Panalo ng mani. Ang palit ni Swami. Guys. Awatan ko guys. Ay guys.